Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. No? So karon awila kita karon sa atong rebuttal. Okay? So ang una mo rebut ani ang affirmative. Tapos hatag og cross-examination ang negative. Pag human ani ang negative, muhatag og rebuttal. Pag human ani, mo cross-examination ang affirmative. So aduna tayo 5 minutes nga cross-examination time. Okay? So, affirmative, akong ihatag sa atong igsuon nga si Brother J. Carlo. Para gikan sa Roman Catholic Church o sa CFD. Naa kay kining 10 minutes nga rebuttal. Walay objection. Karohon ko. Walay objection ni kana cross-examination. Okay, go ahead. Yes. Okay, Brad, salamat, Brad. O salamat sa akong tatbang, si Bradlin Alado. Mga igsoon, ang akong tema, klaro jud nga napamatud-an ako. Napamatud-an ako, sumala sa Biblia o referensya nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Ang gibuhat sa akong katbang nga iyan ang kong gibutang-butangan ko no. Nga nigamit ko no ko sa ilang libro nga wa din ako masabti. Ano ko wa na ako masabti oy. Klaro ano, sa Bisaya ang Biblia SDS, Seventh-day Adventist Church. Sa Bisaya ani una na kong tandugon kining pinarayag uno Gs. Kay iya man ning gisupak nga dili kuno ni Domingo ang pinadayag uno Gs. Ako kunong basahon sa Biblia jud sa SDS, Seventh-day Adventist Church. Ani sa ilang luyo sa ilang Biblia. Kung sa giingon din ni Wajid Constantino din yo. Ako siyang gipangutan na paganina uyon ba ka o supak iyang supakon. Ang pa di ay pinisiglin alado mas labaw pa din sa ilang libro. O kung iyan ning gisupak sa atok masayop din ilang libro. O wa kuno masayop ilang libro. O kung wa masayop inyong libro, ika din nasayop. Okay, unsa man ning giingon sa inyong libro? Basahon ako ha. Biblia SDS, Seventh-day Adventist Church, dali sa ilang luyo, kahina si 109, nag-ingon din eh. Usa na Sabrina, so pinadayag. Usa number. Ha? Usa sa number, kanama yung number. Pahina 95. Unya, may kuha din niya sa page 109. Usa number niya, so sa number sa page 109, sa number niya. Kanama yung number. Sa kuha ba, sa pakli dyan na ni, sunod sa pakli 95. Unya, ang iyang gitason sa iyang ko din ang title ani kausaban sa igpapahulay. Malagi ni. Sakto ni. Nya isa magtuon na to, burudatal man ko. Di pa yun. Unya ingon ni pinadayag uno Gs. Gigamit nga dunay paghisgot sa Domingo. Klaro man kay na inyong Biblia Biblia sa Badista nga dunay paghisgot sa adlaw Domingo. Nga nganong imo man supakon nga mo supak man nga dito Domingo pinadayag uno Gs. Sa ato pa di ay ikaw mo nasayop ang inyong kung sakto pa sayop din inyong libro. Ang posible sa inyong libro mo nasayop. Nga naghisgot man din nga pinadayag uno Gs, naghisgot og Domingo. Kaya kung gibutang-butangan mga higala nga nasayop ko. Huwag ko masayop ko, igo lang po nagbasa. Kung nasayop ko, ako nang nasayop ang inyong libro. Kaya igo lang po nagbasa sa inyong libro. Doon na pailain mga igsoon. Kaning buhat sa mga apostolis. Iya kung gibutang-butangan, nasayop ko no ko. Igo ako no, di conclusion ko no ko. Ako ko nung gisabot ang ilang libro, na kana Domingo ko no. Domingo ko no. Ato ko nung basahon. Nga kining pinadayag uno Gs, aminado jud ang mga Sabadista niini kay ila maning libro. Ellen G. White, ang mga buhat sa mga apostolis. Pahina 495. Unsa may giingon dinhi? Nag-ingon dinhi? Adlaw ngadto nga igpapahulay. Adlaw dito nga igpapahulay. Nga ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hilinginlan nga apostol. Ang adlaw nga igpapahulay gibalaan, di man ka gibalaan
pagbantay ni Juan dito sa Patmos sama sa iyang pagbalaan ni ini sa panahon na siya nagwali ngadto sa mga katawhan dito sa mga kalungsuran o mga syudad sa Judea. Iyang giangkon nga iyaha ang bililhon mga saad nga gihatag mahitungod ni adtong adlaw. Diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Si Juan nagsulat o nadungog ko gikan sa akong luyo ang usa ka makusog na singog nga daw usa ka trompeta nga nag-ingon, ako ang Alpha o ang Omega, ang nauna o ang lahi. 5 minutes. Okay, klaro kay mga igsuor, klaro kay Mr. Moderator, nga kining pinadayag uno Diyos, naghisgot nga kadto di ay adlaw nga igpapahulay. Kunya ako siyang gipangutanan, ni uyon ba siya aning ilang libro? Uyon ko na siya. Nga karon ni supak na pod. Ay may klaro ani. Di ba? Sa oras sa Mr. Moderator. 5 minutes and 9 seconds. Okay. Ako siyang gipangutan na uyon ba ka sa libro ni Ellen G. White nga kadtong pinadayag uno Gis adlaw nga ipapahulay. Ang una niyan sa video siya mo diretso tubag. Mo explicar una siya. Dawal na ba na sa role sa debate nga mo explicar una dayon tubag. Tubagon usa, uyo ba uso, pasing na kung uyo, na kung supa, kung susupa ka. Nya, adlaw nga igpapahulay no? Ang pinagayag uno Gis, adlaw nga igpapahulay. Kunya, matod pa sa ilang basahon, balik ko na kung basa, matod pa din sa ilang Bibliyan sa Badista, nagkadtong pinagayag uno Gis, naghisgot sa adlaw Domingo. Kunya, iya kung ang gupangan, wala kuno ko kasabot sa ilang libro. Ano mo ko kasabot ka? Klaro anong binisaya ni pagkasulti? Oh, di ba? Nasayop ba inyong libro? Nasayop na inyong libro, kaya imo man supakon. Di ba? Klaro kay na bradrin, di ka angay makabutang-butang nako. Na, nasayop ko sa pagsabot ng libro. Wa ko mo sabot ng libro. Igo lang ko nagbasa sa inyong libro. Wala na ko sabka ang inyong libro. Wala na ko gihatagan interpretasyon. Wa ko muhatag og opinion. Igo lang ko nagbasa. Di ba, Mr. Moderator? Moderator, unsang oras ha? 3 minutes and 50 seconds. Oo. Kung nga, doon na pailain. Kay ako namang napamatudan sa mga referensya, ari ka sa Biblia. Iya pa kong giunhan, kaming Mateo 28, iya pa kong giunhan na mugamit, kunuhay mugamit, kanang ako ang gamiton. Asawa na po, Mateo 28, 1:5. Karon sa hapit na matapos, ang adlaw ipapahulay. Adlaw ipapahulay hapit na matapos. Makadumi. O kapag danaganag sa laing adlaw na igpapahulay, miabot si Maria Magdalena ug ang laing usab na Maria aron mutan-aw sa lubnanan. Sa mga suon, gitinaw din hinga dunay adlaw igpapahulay nga natapos motong Sabado. Dili na kasupak dili na. Ug matod pa sa laing version sa Biblia, laing version na nagkadto din laing adlaw igpapahulay. Matod pa sa mayong balita Biblia, adlaw to nga Domingo. Kaya ibo lang ko nagbasa sa Biblia, sa duha ka version sa Biblia. Nga kanina ang Domingo, mauni ang gitawag og laing adlaw igpapahulay. Mugguwa ang dakong therefore nga kanina ang Domingo, adlaw nga igpapahulay. Unya, matod pa sa ilang basahon, gibalaan sa mga apostolis, gibalaan na ni Juan. Nagbalaan si Juan anak, nagbantay ug nagbalaan si Juan anang adlaw, adlaw Domingo, meaning napamatudan ako ang akong tema nga kining Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Kinsay nagbalaan ani? Usa sa nagbalaan ani si Juan. Matud pa sa sulat ni Ellen G. White, bakit kay litra diriyo? Ellen G. White, ang mga buhat sa mga apostoles. Masahay na siya Braslin Alado. Inyo ng libro, igo lang kung nagbasa. Buta, karong oras sa mga igsoon. Kataw, na sayon ra ang akong pagkamatuod ni ining timaha na kining Domingo adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyano. Kay ang nagdalaan ni ini, si Juan, nagdalaan ni Juan dito sa Islas Patmos o sa sabto nagdalaan ni ini. Kung saan oras sa Mr. Moderator? 1 minute and 20 seconds. Okay, ako lang sa nang ang daginuton. Kunya, kung napailain, kining referensya na ko, the World Book Encyclopedia, ako siyang giingnan,
uyon ba ka nga matud pa sa referensya nga kining Sunday igpapahulay sa mga Kristiyanos, uyon o supak. Pag-una na kong pangutana, nilihay na sa siya, nilihay. Look ba siya at ang akong pangutana, uyon ba ka o supak? Huwag mo bingon, i-explicar ni. I-explicar ng akong pinanggang igsuon, si Bradley Alado. Ayaw sa explicar ba din? Kubaga sa ang pangutana, uyon ba ka na kining sa Domingo, adlaw igpapahulay. Ako ba siyang gitubos? Ako man din siyang gipatubag ka, moderator. Iya din gitubag. Ayun na anang pangutana ha. Akong supakon. Kasi mo makong gisupak, nanong nagpasugat-suga man kagpirma sa atong tima na sumala sa Biblia referensya. Pirma pa bang gani ka nga, okay ang referensya? Kunya, imuhin ang supakon. Paita. Nakatawa man kadamay aning atong kaatbang. Naklaro man kayo nga, niuyon man gani sa among tima nga Biblia referensya. Iyan hinong supakon ang referensya. Nga nipirma naman gani siya. Unsa pa may imong supakon nga nipirma naman ka. Di ba? Unsa oras ang Mr. Moderator? Yun, okay, pagtingog sa oras. So, Salamat, Mr. Moderator. Daghang salamat sa imong rebuttal statement ito kong JC. So, bago na ko ihatag ang rebuttal cross-examination, no, nga 5 minutes sa atong igsoon nga gikan sa negative side, most out ako sa mga nagpaabot. Ito, mo gusto lang nga mag-moonlight ko, kaya wala na ako madalang isa ka cellphone, ginako sa live sa kabilan. Ito sila nga akong isimulkan sa Facebook. So, pataylo ako ninyo mga igsoon. Ako na lang i-shout out sila Ratsia, Salwars, si Jima, o sila kaning natong sa Pentecostal, si Renz Petition Canla. So, sa sunod na lang ko kay wala ko ka unsa sa isa ka cellphone. Og karon Moderator. yes. Mr. Moderator, okay na mo grito sa ako na ba ko tabaya. Okay, sige, palihog kay para Ako sa tabaya no kaning atong suki na kung nagtan-aw karon sa atong atong diskusyon na voice con na mga natatang na to ani. Ako itimbaya si Jacob Tangian o sa among mentor si Bradso Fernandez bayong pagtanaw o pagkaminaw ba to kung naminaw man ka o magtanaw man din kami atong kining among diskusyon karon maayong pagtanaw o pagkaminaw nimo ba to. Okay. So, dagay salamat ikaw brother brother Ben, naka-igra na. Ako lang itimaya manghapon o may pagpaminaw sa tanan nga makaduong nila bina ako mga kaubanan sa buhat isip nga student. Ako dili ko na niya itimbaya. May paminaw sa din. Commercial. Karon 5 minutes cross-examination. So, kung mahimo ang atong cross-examination, dito lang nato sa rebuttal ha. Kaya para dili kita mulayo kaya makalabas man tong rebuttal. Okay. So, Glenn Alado sa Seventh Day Adventist, usa ka SDA defender. Naka 5 minutos para pag sa iyang rebuttal. Go ahead. Okay. Pangutana, Mr. Darinas. Tubag, Mr. Lynn. Okay. Nagpamatur bang ka sa imong team ang adlaw Domingo adlay papaulas sa Kristiyano. Ano po kuno kog tubag? Bakay makapakita nga usa ka bersikulo sa Biblia nagsulti litra po litra ang adlaw Domingo adlaw igpapaulas sa Kristiyano na wala tug-an o wala. Anang tubag? Do na duha ka version akong gamiton. Kung tubag ko Mateo 28. Okay. Magbalik na ako sa dito kadali. Objection sa kadali. Okay, objection. Ang pangutana, ang ako po tayo Espiritor, nabasa mabasa nga usa ka bersikulo sa Biblia nga nagsulti litra po litra nga nag-ingon ang adlaw Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Ano ang ko ipatubag siya? Naa ba wala? Ang iyang tubag na usa ka TikTok Mateo 28:1-5 dan duha ka version akong gamiton. Mateo 28. Unsa nga kuha na unsa nga Biblia na? O asa Mr. Moderator maayong balita o kining usa kay bag-ong testamento gihubad gikan sa Griego
Okay. Di mo diri Mr. Moderator. Mr. Moderator. Yun ang oras na, padayon ang oras. 11 seconds na na-consume. Napaka 49 seconds. Go ahead. Ningon sa Mr. Moderator, doon na ba ko'y usa ka tikito mabasa nga Domingo adlay papahulay? Ito ba, doon na ko'y usa ka tikito mabasa yun. Mateo 28, tono nga to 5. Duha ka version akong gamito, nag-inom din eh. Tapos, sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw na Domingo. Doon ay adlaw ni papahulay nga matapos, doon na ko'y laing, doon ay nagbanag-banag na laing adlaw papahulay. Kung matod pa din sa laing version, taon sa hakit na matapos ang adlaw igpapahulay o sa pagbanag-banag na sa laing adlaw nga igpapahulay. Meaning, na kinideng Domingo, mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Base po sa libro sa mga Sabadista. Natubad ang pangutana. Okay, next question. Decision, Mr. Director. Okay. Matod mo ganina, Mr. Badinas, ano ko screenshot dragon ka nga sos ako'y madihado ani bro wala ba ko'y mabasa ditra pulit sa Domingo igpapahulay nasayop na ba sa imong gisulti sa kong ganito sa messenger nga ingong ka nga wa kay mabasang litra pulit ka nasa pa wala kung gikas mo sa messenger si man joke na tawa may katawa ko diha hawa Tawa ka ko na komedya na pagkakasa to dili lang sinuod nga di ko mabasa litra po litra. Subso na tanawa sa baw ganing ana. Wala ka director. Next question tigit niya sa. Ang isulti sa sos apil dedihado ani bro. Wala ba ko'y mabasa litra po litra Domingo Polay. Tapos namakakti siya karon kay ganin lang sulti sa ulay basa ya karon nagpabalo sa kanay mabasa. Nga bisa sa imong nga di basa wa may mabasa litra po litra Domingo ali pa Polay. Mr. Moderator, sana among pagchatcha sa ganina, gabjo na, kay ninang mag-usiya nga dihado ko na siya sa klima. Hindi alado mo na gunaw na, mo to ako na sa gipaslan. Ako mo, na dihado. Ako pa, Mr. Beles, sa makat na ikas yung pagsulti, anay. Kay igo lang ka natong gipaslan po sa imo. Sana po, Mr. Beles, sa imong gichat niya, wala joke eh. Oh, Moderator time, kadali lang ha. Kadali lang ba nag-advent? Pero i-apel na, ayaw ninyo na i-apel na inyong chat kaya dili na repeat siya. Dili siya ha. Wala na labo. Mr. Moderator, iyan lang itinaod para makapunto siya ba? Dili na ha, gipabasihan na to. Kaya ang reference o ang messenger inyong talagsak, inyo lang inistorya angay. So, dili na siya referensya, dili na dawason. Next question. Pagbigyan, kay Brad. Dili na siya. Agad ko siya na to siya, Bradlin. Ay, pangumidya lagi. Okay, next question. Pila ka ba ito bilhin, Mr. Moderator? 2 minutes and, ito. Gibasa nimo ang duha ka libro sa Mateo 28 human sa Pola banag ang adlaw Domingo. Uya nato po ka sa pikas human sa human sa Pola nagbanag ang laing adlaw igpapahulay. Ako pangutana Mr. Badinas. Ako pangutana si Badinas. Diha ba sa imong kapitulo bersikulo nga libasa? Nagpamatuod ba ka na sumala sa imong tema nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw igpapahulay? Diha sa bersikulo o kapitulo, litra po litra, sa usa lang sa bersikulo sa Biblia. Ba, mao ni. Nagpamatuod yun. Natanang usa na ko ka bersikulo sa Biblia, nagpamatuod. Natanang Domingo, adlaw igpapahulay. Ang atong isayat na bersikulo, usa ra jud, usa ra magad mong ipangayo. Mateo 28:1-5 ug duha ka version ang akong gigamit nagpamatuod nga kanang Domingo adlaw igpapahulay. Matud pa sa inyong libro nga kana adlaw igpapahulay gibalaan sa mga apostoles. O sa ato pa igpapahulay sa Kristiyano. Next question, Mr. Director. Napay pa yung question, Mr. Director? 1 minute and 15 seconds. So, mukhaon na lang nagduha ka pangutana. Okay. Akong question sa iya, kining nasulat sa
dayang literal translation Mr. Sabinas. Nag-ingon din ni on the eve of the Sabbath and the down toward the first day of the Sabbath. O yan baka kaning duha ka Sabbath na po na ang duha ka adlaw ipapulay nga imong gibasa na sa imong Biblia o yung kanini dili. Ato ba? Anang imong gigamit nga referensya nga tunay duha ka Sabat, postulat niya kay sumali na sa Biblia ang ginisaya. Kini jung akong gigamit bagong testamento. Duha man jud ka Sabat, duha man jud ka adlaw ipapahulay. Okay, salamat kayo rin na. Okay, salamat Iloy na kami sa Dayas. O yun ako na, kanang laing na Sabat, kanang ikaduang Sabat, Domingo na. Okay. So ako na utang-utana. Question na ta, 20 seconds pa din. Final question. Mr. Brito, final question na siya? Okay, final question. Okay. Last ako question Mr. Director, Ronnie. Ini sa Matthew 21, doon ako'y basahon din inyon din in the end of the Sabbath, it began to down toward the first day of the week. Na ay full definition din sa week. Ingon din the seventh day of the week, which was a great festival which Israelites were required to abstain from all works. Letter A, instituting of the Sabbath, the law of the keeping holy every seventh day of the week. Ikaduhang adlaw ipapahulay sa iyang Bisaya nga gibasa Mr. Moderator, mao ni ko pangutana. Kanang ikaduhang ipapahulay sa iyang gibasa. Naaba pa siya makita nga referensya nga definition sa gikan sa Greek nga kanang ikaduhang ipapahulay nag-refer kana sa unang adlaw sa semana kay ang akong gibasa ang week diha kay ipapahulay disputan niya nag-refer man sa 7th day gihapon dili man sa first day of the week. So naaba siya mapakita nga first day of the week kanang ikaduhang ipapahulay ang gibasa aron masakto ang iyang gipamatuod paliko pa tubag siya Mr. Director. Unsa to nga kuan mo ipa-refer sa Greek? May Biblia na ko din Mr. Moderator. Sabi ka Mr. Moderator ha? Sa Matthew 21, naman ko'y kanang gitawag dira the King James Version strong definition from Greek. Ingon din niya. At the end of the Sabbath, as it began to down toward the first day, cross parenthesis siyang day of the week. Kunya akong i-click ang week is referred to the 7th day Sabbath. Now, ang ikaduhang Sabbath day ay naghisgot na itungod sa week. Sumaw na akong pangutana. Kanang ipapahulay ngayong ibasa sa libro ni Rodolph, Dr. Rodolph. Human talipol nagbanag-banag ang adlang nga paulay. Naaba po siya mapakita sa ako mag-Greek full definition na kanang ipapahulay na retirado sa gitawag na first day of the week. Kay ang Sabbath man nga akong nabasa diha sa Greek kay kanang Sabbath diha is kwan man 7th day man dito na bahaya na sila o pangutana direkta na lang pangutana. Wala ka na ako gipasabot sa masamtay ako pangutana niya ako pangutana ayo pagkasabot tayo bro nila pangutana. Pangutana ko ha. Putara ko ang klaro gyud kay last final answer final question naman eh. Sa Matthew 17 gibasa nako nga ang adlaw ipapalay kanay kaduha is retirado sa week from Greek na siya karon. Ako pangutana naaba kay referensya nga ako nga imong ipakita sa ako o sa daghang naminaw karon. Karon Matthew 28 kanang second Sabbath nila is nag-refer sa first day of the week nawala. Lagi sobra pa sa referensya kay Biblia jud ang akong gigamit. Mateo 28 duha ka version Biblia akong gigamit. Nag-ingon din eh. Objection sa Moderator. Objection Moderator. Objection sa Moderator. Object ko bread. Okay. Moderator. Ang ako pangutanan sa iya, direkta, sa full definition from Greek, diya sa Matthew 28 sa ikaduhang Sabat, wala ko nag-switch po dito sa iyang Biblia nga mayong balita. Wala ko, na ako na nabasa, nga Domingo ang mabasa diya, ang unang adlaw sa semana. Pabili man na referado sa adlaw ito pula Domingo. Muna ako pangutana sa iya, dapat siya mapakita ang referensya. Kanali lang ha, kay ang rule ng korte na to, kinahanglan na hiling ang referensya. Nagbase sa Greek Bible. Kanin, Brad JC, naa kay Greek Bible? Ano yan? Ako'y Greek Bible. Akong basahon, Brad.
Retirado ang iyang pangutana mahitungod sa King James Version, Greek translation. Okay? Ay, Greek translation to King James Version. Tubaga sa Greek, pareho. Sa Greek. Nako'y pamatuod, Mr. Moderator, sa Greek Bible, na-address ko sa mod, the New Testament in original Greek, by Santin Texto, gingon din Mateo 28:1-5. Akong basahon, gingon din of the Sabbaton to Episcoposis is miyan Sabaton, meaning duha ka Sabaton ang gingon, of the Sabaton to Episcoposis is miyan Sabaton, duha ka Sabaton. Officer ng Director, clarification lang. Wala ni masabta na akong pangutana. Wala man ko nangutana sa teksto, mabasa ba ang duha ka Sabaton? Akong pangutana, kaya basa Matthew 28, diba na duha ka ipapahulay biya ni mong ibasa. Sa King James Version, doon na kay King James Version, ang week niya, maumana siya ang Sabat. Nabakay mapakita sa ako, o sa niyaminaw, na ang Sabat o igpapahulay, may ikaduhang igpapahulay sa Matthew 28, nag-refer na siya sa unang adlaw sa simana. Muna ko pasabot. Sobra pa sa referensya. Ay, na Mateo 28:1-5 lagi mo niya akong himog referensya nimo. Wala masabti. Moderator, di lang siya muuyon sa akong tubag. Problema na niya, hindi siya muuyon sa akong tubag. Di ko muuyon siya mong tubag, Mr. Barinas, kaya sayop ay mong tubag. Hindi ka muuyon. Ibati ko ka kung muuyon ka, mahapla na ka. Di, kaya lang ko uyunan. Kaya di mao ang imong pagsabot sa tangotan. Mr. Moderator, ang komentaryo siya. Dili ko naman ko. Komentaryo na. Komentaryo po ba? First time, punta yan sa baka, ni uyunan. Kaya kung hindi ka mauyon, hindi ka mahumanan ang pikas, di na po mauyon, hindi kita mahumanan So, saribatan na isunod ang imo kuwan, saribatan na yung tao na isunod ang iyong tubag na wala ni mauyon Okay? Kung napakay nabilin nga, napakay nabilin nga 25 seconds. Kanang akong hangyo, Mr. Moderator, kanang lisod na pangutana, Mr. Moderator. Final answer na. Nalata sa final answer. Matubag na ako, Mr. Moderator, di lang siya mauyon ko sa akong tubag. Problema na niya kung di siya mo dawat sa akong tubag. 25 segundos, tumaga ha, okay, go. Sige, tubag, mo niya, aminaw. Sa Mateo 28:8-1, sa duha ka version ako gigamit, mo niya akong gamiton sa pagpangayo ni mong referensya. Mo niya akong referensya, gara, masaw na ko ha. Tapos sa adlaw igpapahulay sa Sabado, o sa pagpapanagbanag na sa buntag sa adlawng Domingo. O kining adlawng Domingo, matod pa din sa lain version, karon sa hapit na matapos ang adlawng igpapahulay sa Sabado, o sa pagbanag-banag na sa lain na adlawng igpapahulay. Meaning, Mr. Moderator, na kinideng Domingo, mauli ang adlawng igpapahulay. Sobra pa na sa referensya, Mr. Moderator, kay Biblia din akong gigamit mismo. Daghang salamat diha kanimo igsoon nga John Carlos sa Roman Catholic Church. Wala ako tani. Kaya sa akong igsoon sa Seventh-day Adventist o sa ka-8-day Defender nga si Brother Glenn Alado.